Sir, naamang guigi pa deliver sa mga pulo kakahon nga beer ni. Ito ka idea sir, kasi nag-order ni? Hoy, kabuang pagkaroon ng abot na ka idea na yung gulod. Wala man tayo kabayad ipasak ka. Ha? Ana na lang. Dili, tanawon sa nato. Tanawon ang saan mo? Basta nila ni yaga-yaga. Basig uyab ang basig uyab na nato. Daghan mo. Sa grabe ay. Amping kanunay kung asa man ka. Og lalaki ka, amping sa pag-drive, og babae ka, amping sa pagtabok og dalan. Og lalaki mo, babae makaparatay, love kay tika. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay, sir, may hapon. J, no? J Katiwan. Sir, naamang guigi pa deliver sa imo diri. Kuan? Pulo kakahon nga beer ni. Pulo kakahon nga beer. Ha? Pulo kakahon nga beer. Gi pa deliver sa imo sir? Pa-deliver lo? Oo. Kinsay na Wala pa sir, dire lang ka ng bayad daw. Ha? Moro may instruction sa mga amo good. Sure ay wala ko. Ambot ginsam na nako na yan na. Sa imuha naman ang pangalan sir, ang receiver imuha lang man. Si kay J daw, J Katiwan. Wala kang pud siya nagpaila sir. Dire lang daw ihatod. Sige sir. One eternity later. Unsa man sir, nasa imong pamilya ang nag-order sir? Isa nag-order sa imong pamilya? Ajud ko kabalo. Ha? Ito ka kabalo? Ito ka idea sir, kisa nag-order ni? Hoy, kabuang pagkaroon ng abot na ka idea na yung gulod. Unsa may plano na sir? Uli lang namo ni. Ha? Pila beron. 6.5 ra man ni sir? Oh, pulo kakahon. 6.5. Kailan si sir? Ikaw mo abre? Ay, pa-video manggut sa among amo ni sir. Oh. Wala man tayo kabayad ipasak ka. Ha? Dili tanawon sa nato. Tanawon ang saan mo? Basta nila ni yaga-yaga. Ha, dili ay ngano magyaga-yaga manggut ha? Surprise! Sir, congratulations! So sir, mayong hapon sa tanan. So sir, before demi magsugod, magpaila-ilaw sa mi. So kami di ay ang Amigos Flower Shop. Og sir, naami diri karon para ihatod ding sorpresa para sa pag-graduation. So sir, naba kay idea og kisay nag-surprise sa imo ha? Naba kay hinala? Sa tinuod lang, wajud ko. Ha? Wajud ka kabalo. So sir, naon ta siya message pero dili man niya ipabasa. Basig mo chat ra sa imo unya. Feel nimo kaila ka sa nag-surprise sa imo ha? Imong duda. Kaila ka sa nag-surprise? Daghan makayo good. Ha? Grabe po lang daghana, sana all kayo, daghan kayo. Sa ako maingon sa iya ha. Una, salamat kayo kay siyempre wajud po ko kabalo. Nga naday inani di ay. Og sa tibok sa akong kinabuhi, wajud po ko kasulayan ni og dili jud kayo jud ako gusto ning inani. Kay wa ko nasanay ba? First time niya. Although lalaki ta pero murag chick sa kayo. Pero salamat kayo kay siyempre appreciated ang effort o gikan sa kasing-kasing wa mo kay sa imo. Salamat kayo. Ug ang Ginoo bala mo balo sa imo sa imo kayo. So, wala pa madyo ko kabalo. Salamat. No may pangalan ko. Walay pangalan. Amping kanunay kung asa man ka. Og lalaki ka, amping sa pag-drive, og babae ka, amping sa pagtabok og dalan. Og og wala kabalo ko. Basi nay puruhan. Ngagi mamigaw magkaroon sa nila pero wala sa mo sa una. Sa mga incoming karon sa inyo ha. Ya. Basig uyab ang Basig uyab na nato. Daghan mo. Sa grabe ay. Daghan day. Ikaw ni saya. Salamat kayo eh. Lalaki mo babae makaparatay, love kay tika. Salamat o love you. Okay, message para kay sir. Ako ni kasultay sa akong manghod. Salamat yun nga na human yun siya. Unya gituman yun niya ang among inahan nga maghuman yun siya eskwela. So salamat tol si mama. Okay, salamat sir.
Congratulations din sa kumangod. Salamat. Salamat po sa kung sige sa may nag-surprise ano yung ayun may kabalo. Pero ako siyang ipasalamatan kung sige sa man siya. At least love niya akong igsuon. Salamat po sa iyang effort. Kami wag yun may kauna-una inani. Surprise yun may kayo. Ug salamat yun kayo. Ang Ginoo na maka-bless siya. Og thank you kayo sa naghatag. Salamat sa mga panahon nga how many years siguro dire nga first time nga na-surprise akong bayaw. Siguro ako kay magpapasalamat sa Panginoon og naghatag sa surprise sa akong bayaw bilang sa iyang welcome sa iyang pag-graduate karong adlaw. So ako nagpapasalamat sa mga grasyang gihatag sa mga tao nga duol sa akong bayaw. So ang Panginoon may mo hatag po sa iya sa sumusunod mas dako pa siya ingkamon buhon mahatag sa akong bayaw mamalampos niya ang iya makabot niya ang iyang tinguha na mamaestro siya. Salamat. God bless. Salamat. Jay, love you. So, one pa lang ni, di pa final. Jay, sa imong journey. So, my prayer, not only my wish, nga the more nga ang Ginoo magapanalangin sa imo, tapos ma-achieve yun nimo ang imong dreams, o ayaw yun kalimti na ang Ginoo maoy una sa tanan. First of all, ingon siya sa Matthew 6:33, pagsiki first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So happy Salamat, Ante. Salamat, ma. Sige, so my message to my English note to my cousin Jay, continue what you are doing, and then always remember na Kuya is always here for you no matter what happened, except financially, no. Padayon lang, always be a good brother to your siblings, sa imong mga pamangkin, sa imong mga auntie o uncle, and I know that you have lots pa na dreams sa life, and ako mastorya is always put everything to God, because God will in place everything for you. No, I love you. I know that you know that. Love kayo taka always, ha? Congratulations. Kumanagin ka. Okay. Atong pasalamatan ning imong surprise na wag dili mo. Pero naara na sa tong mga kaila siguro abot lang mo nang ginapaingon ako nga. Niabot yon ang panahon nga wag kita kabalukin sa sila. Pero sila salamat lang tadi ba. Pero dong salamat kay baba na kita. Additional message para sa mga tao nga na-address sa imong palibot karon. Sa tanan nga mga tao diri sa mga nag-greet or nag-wish man po dug sa wala, salamat kayo kay grabe ka makatunaw yun siya og kasing-kasing bitaw nga kanang wala ka ga-expect nga nainani. Kay siyempre ako kanang wala na jud uli ko aning balayan nga kabalo ko na naihanda pero wala ko na-expect nga nani niya sobra kay ko kamalipayon jud kay once karon mao pagid ni ba grabe sa tibok na akong ginabuhi karon ko nakasulay inani. O salamat sa mga wishes ninyo o sa inyong ginatinguha sa kuha puhon dili pa man ni karon ang mao nagid siya actually mao pa man gid niyang sinugdanan pero at least naanagid siya kumbaga gamay na lang pa para naanagid sa ato ang goal. O salamat kayo din ako kawangon ang inyong mga pagsalig pagpalangga o pag-atiman ka na ako. Ako maigsoon, sa akong mga auntie, labaw na po sa kanang mga tao nga grabe naga-support og prayer sa kuwang pag-eskwela. Salamat o palangga kamo tanan. Okay, salamat sir once again. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral og daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama
Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero ang Bigos Flower Shop lang doon